11:57 sa atong oras sa tanan mga nagkapi-kapi karon diha. Good morning. Kagay Art, kabalo ka karon. Na po'y dagang karong gipamugos nga i-push gyud nga ibalik gyud ang mandatory ROTC sa Pilipinas. Kabalo mo. Sa Israel, ha? Nalimang ka sa ilang populasyon nga 9 million, ha? 9 million, ha? 9 million ra. Halos mga military reservist na tanan. Correct. So mo nang grabe sila kagahi. Pag anak pa lang nimo. Pag anak pa lang nimo ni Rusty o ni River. Oh. Ha? Mababae man o lalaki. Correct. Ha? Sundalo. Masundalo gyud na. Correct. Mo serve lang minimum 2 years. Tama no. Takabalo ka masulbad ni atong kabalo ka naman gyud mo istorya karon nga mga kabatanunan daw karon lisod na ko disiplina di na maminaw. Kung niagi pa nag CAT ug ROTC. Ay. Di puting gahi. Ikaw ba unsa di ba? Kabalo ko officer ka. Kagay Art kabalo ko officer ka sa CAT sa una. Ipapangutana karon dai naminaw nananaw na ko si General Leoncio Sironay. Pinimpi pa na siya ato panahon sa Philippine Army ha. Best Officer of the Year. Ha? CAT o ROTC. Ha? High school o college. Wala nagibayran? Wala nagibayran kay basik anak sa kuan nga nang barangay captain dili walay nga. Wala di pa kapitan ako mama kani adto anak tong una. So niagi gyud ka ng training nga kamang-kamang atong sa kanal. O diya ma-develop ang disiplina. Tinuod. Diya ma-develop ang self-confidence. Kabalo ka kagay Art. Wala ko moagig si AT kay Dunstrop man ko. So wala ko nakatisting. Ang problema nako pag college nako, first time ko naka-appeal og mga ingana. ROTC. Permirong formation, hapit na ko Japan. Pero nagbutang og rosaryuhan sa bulsa aron di gyud tam ko makuyapan pandamay. Pero eventually lami magiday kaayo ng ROTC kay madisiplina ka gyud. So, sa ato pa kana ang ato ang pulso karong buntaga. Moy akong gusto nga imuon nga pulso. Kay kay ang gusto ni Stendry kay vaccine man god barag di sa vaccine bi sige naman tag vaccine ani. Mga kagahi. Ato nang ibalik mandatory ROTC. Alang sa senior high. Kana. Kana ko ana. Mandatory ROTC sa senior high. Unya pagkahuman ana, di lang kay ROTC lang. Dapat pag una mo graduate o kana pag graduate, mo serve sila minimum 2 years. Alang sa nasod. If you really love our country. Sumura tag Koreano. Unya tanawa. Napa ni mga karon mga aktivista ron diha mga estudyante nga unsa tawag nila ibagsak ang mandatory ROTC. Unya ang pangayoon ayuda nga 10,000. Santa Maria Elementary School niyo. Ha? Talawan man kayo mo ayuda ra inyo nahibalaan. If you really love our country. Ha? Pag ROTC. So mura na tag Korea ani nga pag dapat na mandatory. Korea ben. Taiwan, Singapore, Japan, Israel. Ha? Kita atong population 110 million ba ta? Sila 9 million ra. 9 million ra. Pero sila yung mga military reservists. Kita. Mura na siya Northern Mindanao kadako nga population. Correct. Pero ang iyahang kadako sa iyahang lugar mura ra kamigin. Tama. Ha? Sige daw, ato nang utrohon be. Sige mga kagahi. Mandatory ROTC alang sa senior high. Ipatuman. Oo. Okay, dapat lang para madisiplina o siyempre matabangan ng Pilipinas. At tayo mga reservist. Dili, magugas sa lamig plato. Dili kay kuan magrali na lang ni. Magrali na lang ni, mga ayuda. Walay pugsanay. Na. Unsa may depende na to ani. Depende kung guwapa ang trainer. Na po tani. Pagka-racist pagigay nato perminte dire oy. Depende kung sexy ang trainer. Depende kung itsuraan ang army. Bitaw. Bern, kanang subo ni nga balita Bern na kato atong amigo nga si Rex Almacin ni Tama. Condolence. Unya ako ni balan. Uy, ato lang isgutan gamay kay murag na unsa man kadali pa kaubang Bernie.
kanang kanian tumayin ka nga katunay sakit, no? Katunay sakit, delikado ni labi na ma-COVID. Kato siya healthy. Healthy, wala man din siya ko ano? Walay comorbidity. Oo. Ha? Meaning wala sakit, sakit. Apan sa dihang naigo siya sa COVID, Bern, dito giatake, di ba naman tayo immune system? Tama. Unsay bisaya ning immune system basta resistensyado ka ba? Muna mga sundalo nga mo Unay sundalos tong lawas kung may virus mo sulod. Muna mo away. Correct. Ang problema rin si Bern, ang iyahang immune system nakig-amigo sa virus. Ha? Unsa na pa ka? Ang tawag ato Bern, unsa kay to akong i-PM niyo kagabi, Bern? Tama. Nagets na ko to kagabi. Atong cytokine storm. Oo. Ana? Oo, Na tama. imbis ka ang iyang immune system mo Cytokine fight. storms. Ha? Unsa to? Cytokine. Cytokine storm. Yes. Cytokine storm. Ang nana. So instead nga yung gikalaban ng COVID virus, ang naitabo, nag-uban na nun sila? Nakik-amigo, gi-fight noon niya iyang kaugalingong lawas. Naadi niya, gitanaw na ko kagabi may buntag di ay Dr. Gay Ardanas of Talisayan, Misamis Oriental, ang atong rural health officer diya. Pag yun siya, nawala na, ni paano sila, ang sila tabo, isa nga, ay, kung saan na, cytokine storm. Rare ka na sa Bern. So murag gilaban ng, instead nga sa, mo dipinsa sa imo ang imong own nimong immune system, giunay na noon siya. Kahadlok ba nay? Mo na ko nga dok, unsa man gining kumusta man ning unsa bakuna gyud ta, bakuna yung doktor na doktor. Correct. Tama. Bakuna ta. Ay mo dia kay at least man lang no ma-immune ang ato ang lawas. Ay siya wa day siya mabakunahay din si Rex di ay. Ko wala dok kay udi man to A3 pa man ron kani nga A3 ron senior katunay sakit. A4 beta. Ang problema ni kanira na unsa sa problema sa gobyerno ron. Ay ikaw Bern dapat A3 na injection. A3 tama nagpa-register na ko nagulat na ko schedule ani kung kano sa ko i-schedule ani kay ako og si Mrs. Unsa gani nang imo Bern kana unsa di ang imo dia kanang unsa man kanang too much kagwapo mo nang kailangan daw i-kuan. Dili imo atong disability benefit no, disability kay di na mo gahi. Pangutan na akong asawa. Di mo ito ingon nililing sa gabi gahapon. Ana nga mo claim da kag disability benefit sa SSS. Ana dili diabetic. Kung sa bagay connected. Napay sa ka problema ron ba yun? Ato gyapon lang gilakbitan kag gamay lang ang sa COVID Mga higala kay kabalo ko nasuma na mo ani. Kanang naagi daw sa hilom ka pamaligyag bakuna. Naagyapon yun. So kibali kinahanglan manawagan kita sa katawhan ani karon nga dili gyud ta magpadala. So nay mga black market. Libre ang bakuna. Libre ang bakuna. Libre gobyerno ang namalit ni ini mga kagahi. Libre ang bakuna. Apan sa hilom doon na daw mga tao diya sa mga LGU o sa mga kuan. Tapos ang issue pag ikaw Bern, para maapil ka. 10,000 So kibali burag slots for sale manata ko na dunggan na. Burag na 5 ka slot diri. Saman. Ano ba? Ang kabro na kasa dili man maingon nga pila. Unsa man? Ana man dayon. Uya kada shot na 10,000 kada shot. Lakas. Nagitahan ay saon naman gid. Pero ang uban po labi to mga kwartahan nga sige tiray ko kidugay pa ni sa mua. Ang baligya daw karon ginaman sa kwan 10 to 15,000 daw ang baligya ron. Per shot. Per shot. Uya 2 shots ba ni 2 jobs ba ni. Mo ba? So dili pwede na ko ni Mangyo kaya akong i-endorse na lang siya. No. Ako sa taga ng exposure. Ingon lang ko nga musuot naman ko bisag 15% ako Bitaw kanang nganong unfair ni siya kay gi-schedule naman ko na sa gobyerno kinsa tong mga grabe, medyo grabe, mo to'y pinakauna ba ana? Lagi. Pinakagrabe, pinakatigulang, ana bitaw. Tama. Yang problema nato ani karon kay nay mo singit-singit. Correct, nanasad ni rin. Duwa ka matingala? Kani anto na ka mga artista antay kay kandigong? Asa bakuna. Tama. Karon ganun na bakuna para ma-injection na sila, nagpasakit-sakit pa.
kalit lang na ikuan. Tinood ba, ano? Tingala, bitaw Kalit mo. lang nga na Tingala, comorbidity. kumutan ako sila. Alam, ano na-injection naman ni sila nga? Anak lagi, anak kong Ermats nga. Nak, pag declare lang ko di anak bisa kay ini ba ya, basta comorbidity, ini ba ya anak kay ani, nakay sakit sa kuan, may high blood, boundary, nakay maintenance. Kunya, kalau isa gino-over ni wala magita anak, no simbak wala kita anak. Kunya ang problema na ko ani, anak po na kong asawa nga. Si bitaw dad, iusan na para sure kay para safe kita ko makagawas man tadi sa dili kay gano, ma-forfeit pa lang ng atong insurance. Tama. Ha? Oo. Ma-forfeit pa lang na. Tama. I-declare ko di mo na healthy. Wag yung kay Juan, Korea Buyang. Tama. Mao po na diya. So, katong, mga taga-insurance, katong mga artista nga nagpaon sa, sigurado na to i-disqualify na to ninyo. Ipa-reapply to, bago tong policy. Ang problema pag karon kitungod kay nagkaubusan na ng uban vaccine na Nana po karon gipanukala, di ba kay dapat sa una kung gi-injeksyonan ka og Sinovac, kailangan ang second dose nimo Sinovac. Kung nag-Astra ka, dapat ang sunod Astra. Takaron kay na may ubang nga gakahurot na, gihunahuna na po nila karon nga isagol. So Sinovac pwede nga isagol, ang sunod nimo Astra na. Wa ba ka na ipik na? Mga eksperto man sila, sila. Ato lang sila pasagdan, kita bitaw nga di mo eksperto, hilig man tagalo-halo lang man yan. Kita sagol-sagol magyapon na to. Ang importante nga mabakunahan ta. Siguro. Ang importante, gahi o buhi. Kala. O siguro, ano na lang pod. Para na lang pod lugar nga mainganyo pag ubang tao nga magpa-injection, sama na ni Eugene Esparza Sr. nga di gyud siya magpabakuna, nga siguro man naglakaw-lakaw. Ibuhatan na lang po ng promo. Kung kinsa to'y na-injeksyonan, na 50% discount, magpalit og pantalon. Kanang may ana, sa mga ato sa mga fast food chain. Kanisya na pass lane para sa mga nabakunahan. Brian, hanapay ng gawas ron. May mga tabaghak. Mga post, doktor, tigulang. Nangimutan ito, ng gawas sa mga messenger. Anak pa siya, delikado ni nahitabo. Kaning eksperimentong gihimo. After 2 years nga nabakunahan, mga matay ni silang tanan, we are creating zombies. Kunya gipadala man sa kuha to, bagon ko pabitaw, ko nga, unya, kung why mamatay in 2 years, patyo na to ng tigwangang eksperto magkani. Nakadaggan karon nga mga tingog, nga mga panghadlok sa mga tao, nanamay, kanus aba nagsugod ang kanini ang bakuna, di ba, early this year? In fact, last year sa US, nanay nagsugod og bakuna sila. Correct. Karon nagmaraton na sila. Ana. Kung yan natin ni manghadlok ni manggawas ng mga tabaghak, well nga, na kung magpa-bakuna, inunta mo, after 2 years, mga matay na sila kalit. Kaya gi-design ka na nga bakuna para mahurot kamatay ang mga tao. Ang ako atong challenge nila, yun ani. Kung why mamatay in 2 years, kanang gasulti, pwede Moy, pa sila patyon. Tama. Sa Brazil, good. Sa Brazil, ga-promo sa Brazil. Kung magpa-injection, na ay libre baka. Cool ba kayo? Unsa naman lang niyo Tanan na lang yun na to lihok ani. Idea sa mo sa barangay Ipunan. Kang Kuya Kap Don Alyurin. Ikaw, pareha sama nimo. Pugson lang ka, magpa-injection lang ka, nanadayin kay single mom. Diyan na lang kung magpa-injection sa Ipunan. Kung nga naman day galing. Dili bitaw mi. Anak ni kapalang.